Loy! Pa, kadyot lang pa kay maglungag pa ko. Magdali dia kay ipusa sa ni diri oh. Kay Sige pa, kadyot lang kay maglungag pa ko. Ma, pwede ko ni mo ano planter. Kailangan manggod na mo ipasa sa eskwelahan. Dapat magpasa na namo sa Lunes. Loy, kabalo ka, busy ko. Kang mama na lang ka maadto. Adto si mama nimo dito lakaw. Sige pa. Pwede ko ni mo ano planter. Loy, ay sa ko ni disturb buhat diri aloy. Adto sa mong amahan. Sa mong amahan tapahimo. Kay kailangan ako ni mahuman ka adlaw kay para mabayaran na ta ani. Lakaw dito sa mong amahan ka pagpahimo dito. Ito naman kung gikan kay Papa, ma. Lakaw lagi Loy. Ay sa ko disturb buhat ba? Sige, ma. Unsan man pud ni diri asin kagubot? Loy, Loy! Ipalaban ni mga basura, hasta gubuta! Loy, Loy! Ma, ang sama. Unsa ni mga basura oh? Aksa ka na munit ana. Kuan man ako ni ma project. Hatod na mo sa Lunes na sa eskwela na mo. Lantern man ako ni gihimo. Nimo mo ko ni nga lantern. ay kawit ani boss ko. Saka ra sa babaw. Ha? Saka ni babaw. Ani kita na dyan eh. Oh, kita na dyan. Jackie! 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 Liloy! Unsa man pa? Asa mama nimo? Ay nagatud pagkuan pa mga linabahan para para mabayaran na daw siya. Ay pa na ako ihatag nimo pa. Ay sa ko pa na Loy, gikapoy ko gikan sa trabaho Loy. Unya na na. Ay sige pa. Udah nga. Init naman. Oy! Oh, Jordan! May gani kinaanak ka. Gaya ba ni mo ka? nakabot? Ikan ko ilaaling natin sinakatod ko sa nilabhan. Sabi, nabayaran ako. Mayo kay na bayaran na ka. Oh. Asa naman po yung mga anak diri asi Loy-Loy? Na maduda kanina. Lagi to ihatag to kung nasa ko notebook no kay wala ko gipansin. Gikapoy ko gikan trabaho. Asa yung bataan ni uy? Nagdarag yun siya hasol ba?
Loy, Loy! Nagdula-dula na po siguro to. Balo na ka ng bata. Imo po tang gibadong imong anak. As ka gubot diri o pakaskaso. Usa man ni? Mo siguro ng notebook ang gihatag niyo tanan sa kuha ba. Ay, Diyos ko, ano yung bataa, uy. Hasol na dyan yung bataa ba? Jordan, imo nga punta itong gikuan nimong anak. Ay, kagubot diri sa balay, oo. Mukha, uy. Asa man dyan yung bataan ni, nagdara man dyan yung hasol si Loy Loy. Sina kang mga una ta, Jordan? Loy Loy! Asa man yung bataan? Loy! Saman, ma! Asa man kagikan? Ginahanap ako sigsinggit sa imo, ha? Asa man kagubot sa balay, oo. Kung saan naman gitrabaho diri aloy? Wala na. Wala ra. Ikaw pa Jordan, dapat kisugo po din mo na imong anak. Kahasol ani uy. Di ka pa kusala pa mo na kumabtan. Nakanangaon na ka. Wala. Sige na. Sige na. Sino Loloy? Lingkod na dira. Sige na Loloy, pagkauna. Jordan, dahil na dali. Mama, naku ipabasa ni mama para sa imo o kay papa. Pabasa? Ay, sa ko disturbo, tingka una, Loy. Usa man ako na. Sige na, sige na. Lo! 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 Uy! Dari na lang ako po yun eh mo, Lo. Kaya sakit kayo magpangsama si mama at papa dito, Lo. O, diri ka, pero ini kuan muli Naku ka nila dito, ha? pinangga. Muli ka dito. Pinangga man kanila. Pasing nakasala lang ka. Pagkaw man na to, muli ka dito, ha? Basta, Lo, diri ko mapasko ni mo, Lo. Ini ka man, muli ka, ha? Pinangga mo kanila. Sige na, hilom na, hilom na. Okay, maglipay-lipay taro. Okay, nakakadiri. Okay, hilom na. Apo ba? Ako na. Ay, ako na po. Handa ko na kayo. Papa ko na. Mama, kasi. Oo. Dako ka kayo na ikaw nga po, uy. Pagkaw man na to, ni dula-dula po, ha? Muli na ka dito, ha? Okay, paabot to imong papa o mama. Wala ka buto. Ha? Sige. Loy! Sige ang kagpangitang Loy-Loy. Jordan, asin mo anak? Ano ba ito na ganina? Sa mukha ng bataa, asa naman po di badlungon kayo si Loy Loy ba? Asa po di paingon bataa? Loy Loy! Dako Jordan, tanaw mo daw sa gawas bi basig nagdula dito imong anak. Kau po di po ka maguna-huna ba? Bataan. Kaya ko isugo. Grabe na kayo nakabadlungon bataa ba? Pauli ada yun ha? Samo kay si Loy Loy oy. Grabe na kay kabadlungon bataa ba? Kay katabang dili sa balay. Wa tay masugo. Loy Loy! Asa man yung bataan eh? Loy Loy! Sige. Uy Jordan, nakita na niyo yung anak? Wala yun. Ganina ko tuig sa gawas. Asa man yung bataan ni? Uy, Masig to ato lang papa. Ato na to. tara! Tamo ka ng bataaw, si Loy Loy, baggabi at badlungon, pagdali! Pangay sa ta. Pasan dula uy. Ay, lipay kayo kung apo. Karon muli na ka, ha? Salamat kay sa oras imong gihatag, Lo. Di na ako magdugay diri, alo. I love you, Lo. Amping diri, Lo, ha? Okay, ayo. Oh, Bye-bye, Lo. bye po. Pagsaragitari ako nga po.
Ano pag sa iyang inahan? Mahan. Ting luya eh. Oh, ako eh. Dakin! Loy! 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 Ah! Loy! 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 Jordan! Loy! Jordan! Loy! Jordan! Dali, Jordan! Sura ko? Aksat ka na munit, anak! Kuan man ako ni ma project. Hatod na mo sa lunes na sa eskwela na mo. Lantay man ako ni gihimo. Nimo mo ko ni nga lantern. Ay pa na, ihatag nimo pa. Ay, ko pa ako na Loy. Gikapoy ko, gikan sa trabaho, Loy. Unya na na. Talo ako, Loy. Ako na minaw sa mga... Minayatang nanay sa mga tagakuha. Mama, nako'y pabasa nimo mapansay mo o kay Papa. Pabasa? Ay, sa ko disturbuhatin ka ko na, Loy! Usa ko man ako na! Sige na, sige na! Tama na, Jackie. Tama na. Kuya na mo lo, kadakit kayo magpag-isama si Mama at Papa dito lo. O, dili ka, pero ini kuan mo. Naku nila pinangga. Muli ka dito. Pinangga man kanila. Kasi nagkasala lang ka. Dapat ka man na to. Muli ka dito, ha? Basta lo, diri ko magpasko ni mo lo. Ini ka man, muli ka, ha? Dili ko uy. Basta mo na to, dula ko, ha? Muli na ka dito, ha? Okay, nakus. Pabo to imong papa o mama. Wala ka buto. Ha? Sakay mo na panahon. Ang pangit mo. Masok ka man lang ako pauliat. Sakit kaya.